Sausa ka up. Kaagi karon, magkining usa ka lalaki nga taga Negros Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga Ariel. Migo, Oh. naidiskuron sa Pikas Barangay. Unsa man? Oh. Lagta? Di amigo sa. Hapit na yung pista speak sa barangay. Hapit na gyud. Nya, unsa man? Daghang gyud nag-chicks migo. Malingaw yung karon ana. Alas 9 na mas gabi, amigo. Ambot, masugot pa bagas mama. Nya di mo sugot. Ako na lang mo adto. Na. Maglawen lang unya ka sa chicks. Mo! Di na ko mananggat eh. Takas na ta. Ana ba? Di ako believe nimo. Wow! Kadagang chicks, amigo. Ingon bitaw ko nimo. Niya saman. Manood na ta. Kasi dugayan. Na. Uy! Ay, so sorry, sir. Yay. Ay, sorry ha. Pagmunod kaya ni siya. Uy, sorry. Dali na. Uy, dali na. Uy, pa unta ba? Pugbog lang. Tan, amigo. Manood na ta. Mo ninindot ba? Inom-inom niya na idagang chicks palibot ba? Kaayo, Migo. Nindot kayo ni. Migo, Ah, may gwapo. hain ba? Puro, mas atbang na to. Gupa ha, eh. Nagpuwa. Pero, mura mag-inusinti kayo nga, amigo. Huwag man mo inom. Nga, naglingkod ra. Oh, ato ilailahon. Duulo na to. Hi, miss. Pwedeng makikilaila? Grabe ya. Naya sa amigo, eh. Biskuha sa libo, eh. Sure. Ako si Jem. Wow, Jim. Kanina timugan. Thank you. Ako ra magud ang nag-inusarang anak sa akong parents. Maong ginganan ko nila Jem kay precious ko no kaayo ko para nila. Oh, guwapas kay ka. Sama sa usa ka Jim. Pwede mag-iis mong number, Jim? If okay na nimo. O kung way-uyab nga masuko. Wa ko uyab oy. Sige, number ra bitaw. Ay, amat. Sihag cellphone, ha? Migo. Hmm. Nahinumdum ka atong nakailas diskuhan? Asa to? Dugan mo, hindi lang ilas diskuhan. Ariel, baya ka. Paano, amaw? Kato ba nagag-gym ba? Ay, katong gwapa. Hmm. Oo, Migo. Nga naman. Dato man kay Migo. Pero wa pa lang ko manguyab. Kay, Puutan na kay Migo eh. Buringan ko. Hindi ko ba excite? amaw. Di pa ka, anak. Ako hindi ka, ako na kami. Tayo beto na ako. Aha! Isir kay Migo eh. Hmm? Nisulti ka siya na ako nga. Na-inlove siya na ako. Kaswerte ko di mo. Migo. Ayaw na na panguyabi. Buutan na kito para nimo, eh. So ayan na ako. Masi ba may love sa ko niya? So ayan lang ba? Migo, kung gusto ka suway-suway, salain na lang babae. Ayaw ng babae nga nagtinarong. Asa magkalaban mi ko? Ah, Mura mas ipapor ka sa babae kaysa nako. May pag-aton tapos ato pag amigo na. Mura di man ka amigo noon. Tagam na miss ko ka ni Jim. Grabe ni mabayan na eh. Mura ka rin pa magkasuway uyab-uyab. At mang ayo. Di ko maka-feel og thrill niya. Boring. Huwag ka lang kinako siya, no? Total, naam ko ilang reserva din eh. Na, Ma, wala lagi ko makabantay nga. Misuroy smart din his ato. busy siguro ma.
Ambot, wa naman sa mo text. Oh, mao ba? Ay maayo ra pud oy, aron dili mo magsigiglaak. Asa man Oh. ka? Mupalayo lagi dayon kung naay manawag sa Kadit cellphone. sa ma, kadit sa. Hello, B? Hello, be. Nanawag ko kay gusto makaila si mami nimo. Ha? Naon sa manon eh. Makigbuwag naman yung tago. Ipaila-ila naman ko siyang mami noon. Kining B, kanang naos ako isulti ni mo. Unsa man na, be? Jim, tarong na kay ka. Dili ni mo deserve ang parehas ako. Buwag na lang ta. Be, be, yun ibuhatan ako. Maluoy ka. Sorry, B. Sorry. Ta, may pagpagngan. Hilak-hilak man noon. Anak, nanawag si tiyo nimo. Adto kuno ka sa syudad puyo uban niya. Iya kang pasudlon og trabaho didto. Unsa mang trabaho, ama? Ay, sa mall man kuno na. Ay, ito na lang dayon. Kay diretso na kuno kag trabaho didto. Oh, sige, sige ma. Mato ko syudad. Ariel, break usa og 1 hour. Sandra, ubanis Ariel. Yes, ma'am. Go-break na po ko. Familiar man ni babayan, ha? Ay! Siya itong sa diskuan nga hubog. Nga, nakabangga naman ni Marvin. Tara, ato tas kantin. Miss Anda, no? For sure, wa ka mahinumdum ako. Nagkita na day ka? Oh, pero hubog ka? Imaming nabanggaan sa akong... Ay, oo. Ay, nakabahinong dumiyato, please. Ngano day? Unsa din natabo itong gabi na? Basta, dili na ko gusto mahinumdum. Ikaw. Sige. So, kita may una nag-aila din eh. Piling, mangay ko sa mong number? Ano po na ako yung mga suod-suod din sa bahoan ba? Sure, number man ka. Di man ka akong address. Pwede sa gihatid mo kapil. I like you. Game kay ka. Oh, sa mo magkailala tagbayo. Let's see. Nindot sa ikatig si Sandra na. Makalingaw. Si August ba yan, ha? Lisod pa sugton. Pero dali mo kagat. Magkalibog. Muna ganahan ako. Ma-challenge ko. Pangyaban ko ni. Unsi trip ni mo, uy. Nanong gini ka spark nakikita. Sandra, di na lang ko mapaligoy-ligoy. Pwede di kang mahimong girlfriend? Ah, kuyawa. Nagdali ka? Wa man. Awon niya na lang. Huwag di ka magdali. Pero, di ko ganang mato kapaslain. Please, Sandra. Okay. Sige. Tarong ba? Aw, ayaw na lang. Ganahan ka ba kuya una? Ayaw. Basta, ako na ka. Ako na ka. Laon naman gabi eh. Pero pa magtik si Sandra nga. Naulit na siya sa ila. Dili ko gusto magduda. Pila na kagayong dagang kong nadunggang nga tabi nga naa siya dain. 8 years na mi. Dili ko agay magduda pa.
Babe, pila naman ta katuig. Magpakasal na tabi. Noon sa kadiha, di ko uy. Unya na ng kasal uy, maglingaw-lingaw sa ta. Wa pa ka patagbaw sa lingaw-lingaw. Gusto na kong naipamilya. Wa pa manggani magkailang isig kapabilya na to. Nya magpakasal na hinuon ta. Pag sure ka Ariel uy. O sige. Karong Sabado, ipailayla kang mama. Muli ta sa among barangay. Uy, nak, kumusta ba't ka diha? Karon pa magkamanawag lagi. Muli ko na karong Sabado, ma. Na ako ipailayla ninyo. Oo, muli magid ka karong Sabado kay kasalbaya ni Marvin. Ha? Marvin ka kong amigo, ma? Unak good. Nga naman, wala ka imbitara? Wa man. O, basig busy pa. Ako na paabutan niyan, text, ma. Babe, naingnan ko sa mama nga mga tutak karong Sabado sa amo. Unsa? Ano nabuot-buot man ka uy? Di ba, mao naman na ikuwang? Ano magkasal na ta? Dili Ariel. Babe, o sa dili? Dili ka pa pasigurado na ko. Sorry. O sa... Wa ko makasabot sanda. Wa na ko mahikog man nimo. Unsa? Grabe ni Santa. Iyan ang giusik ka na pinakatuig. Ako nahibaw ko. Dito ko na gym nagtinarong. Sa babaeng tarong gunta. Kumusta na kasi ron? Muli ko ikasabado. Pagkikita ko niya. Umutambusan ko sa kasal ni Marvin. Uy, nak. Ay, maayo kinakaabot ka nga wa pa magsugod ang kasal. Gusto na kumunta sa amigo na ko, ma. Nakaslon. Migo? Oh, Migo! Congrats! Salamat, Migo. Sa tinuod lang, wa ko'y napili nga bisman. Huh? Wa mo ko'y makapuli sa imong lugar. Ikaw ra gud ang akong bisman. Salamat, gininga ka. Salamat, Migo. Bisig ko ka mag-imbitar. Nagtukong ako yun ay kasala. Naunhanin ako. Pero, kisa play bride to be ining kagwang? Oo, namarog na mga tao. Padaw na mo paso ang bride. Oh, si Jim. Si Jim. Siya pa nga sa ulo ni Martin. I found the one in my life. So as long as I live, I love you and hold you. Migo, sobra siyang nasakitan pagbiya nimo. Og ako mo inaaso yung tupad aron mo amaam niya. Hinaot nga, okay ra mo, Migo. Kamu mo ang isusog sa amigo. Salamat sa iyong pag-atiman niya, amigo. Inaamin ko, nagkamali ako. Ko, nasaktan ko ang puso mo. Nasakitan kay ko. Nagmahay kong gibuyuan ako ang babae nga nagtinarong untan ako. Pero nagpasalamat lang sa ko. Kay balipayon lang duha si Jim o si Marvin. Dinin lang kutob. Dagang salamat sa pagtagan niya akong tampo. More power sa RMN. Handu mana so sa ka. Ano ba
siyang kaagi karon mo kaning usa ka lalaki nga nagpuyo sa Liloan, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Arjan. Bay, wait ka na. Bay-bayli karong gabi. Mo ba? Sige bay. Ginahan ko na da. Taan, hindi ka mabalibat. Sige kita lang niya ta. Sige bay. Kay manangil pa sa kong mama. Ma, mo ato ko sa baylihan unya, ma. Kanus aman sa na mahitabo nga mupundo ka din sa bahay, ha? Sige ka na malaglaan. Ma, sige lang gud. At least nanangid ko nimo. O sa basad, ma, ulitaw ko mo, eh. Gusto ko maglingaw-lingaw, day. Kanang tiguang na ko. Ambot ni mo, Arjan. Grabe kay kakakapadlungon, oy. Hapit na lang tanan bisyo, gisudlan na nimo. Himabay, kusog mo inom. Mo gamit og ginadiling rambot lang nimo ginuo ko nimo, oy, haing ka maliwat. Sagdi na lang gud ko, ma. Gusto ra kong malingaw sa akong pagkaulitaw, ma. Aron, way mahay. Unya, kanus aman sa ka mauli. Sayo na mo, eh. Sayos buntag. Bay, kinsa na babae nga nas gunahan? Nakaila ka na? Sana ba? Baka na ba? Kanang gwapa kayo. Ka na di ay. Anita mo ko ni pangalan na. Mo ba? Itabangi ko ba nga magkaila-ila ni? Unsa? Nagkutaon na ni ka magpatabang na ko nga. Ikaw may expert na bayar dyan. Sige, sige. Anisa ka? Balikon na teka. Akong duulon para ako ila-ilahon. Hi, Miss Guapa. Ako? Nabaday lang yung guwapa ron gabi na. Parang ikaw na maganda akong nakita ang guwapa ron. Napasensya na ka. Naibaw kong presko na kay ko para ni mo. Labi na kay dili ta kaila. Maayo gani kinaibaw ka. Bitaw eh. Abi ni mo, presko lang ko paminahon ron. Pero kung imo kong maila-ila, malingaw kang ginako. Kakampante gud nimo. Ila-ila sa taron, mahibaw kang tinuod ang akong gisulti ni mo. Ako rin si Arjan. Ikaw? Anita. Bay. Nalang uli ni mga kay. Buka na kay ko. Sige bay, amping ha? Sige. Ikaw ba bay? Pagamping. Miss. Una lang ko ninyo ha. Sige, amping. Unya, Anita. Huwag ka nalingaw sa tong panagkuyog ko. Angay pa ba ko na ipangutana? For sure, pamaulan gini ako apapangig ugma. Joker kaayo ka good. Ambot ba? Mukha na ramsan nga akong joke basta ganahan ko sa babae. Oh, Arjan. Anita. Imo mo kung gitutukan. Kanang nana kay uyab. Kay kung nana, okay ra gyapon. Total. Uyab ra man na. Pwede ba bang mailog? Murag dili mo gid pabalibad kay dili man ta pa istoryahon. Bitaw. Di na ko mag-usik-usik og oras. Ang tinuod, nakagusto ko nimo. Bisag karon na ta nagkaila, no? Gibati na kung may gusto ko nimo. Arjan, pwedeng una-una lang sa nako. Murag kalit ra manggod kaayo. Moingon lang unya ko nimo. Hatagi lang usa kog time para maguna-una ha. Anita, kung samday nakalahi sa karon og unya. Kung imo kong balibaran unya, aw parehas na ng istoryaha karon. Kung imo kong sugton karon, aw maura sa nasuguta. Sugta na lang gud ko. Grabe ha. Di gani pabalibad ay. So, unsa man? Isugot ako nimo? Grabe ra gid kakapresko no? Presko lagi pero istorya pa gani. Pito na gingawa gani. Hi, ambot. Sige. Sugta lang gud ko. Di lagi ka magmahay. Sige na lang, God. Unsa? Unsa sige na? Sa ato ba? Imo na kong gisugot? Kita na? Oo, gani. Di mo pag ipaklaro, no? Yes! Yes! Kita na yun! Ay, salamat! Ay, ayaw ko na pagsakit. Kauwaw ba yung
gani. Uy, ayaw pa. Nalipay na kay ko. Basta baya ha. Tingaligay mo lang kung binuangan ha. Tuwi ko, Anita. Maayo ang akong intensyon ni mo. Dili ka gid magmahay. Langga, gusto kong ipaila-ila tikal nila ni Mama o Papa. Dili ka bisilig Sabado? Oh, dili lang kay. Sure ka nga imo kong ipailain na? Nga naman di Langga. Dili ka? Ha? Uy, ngahong dili ko taon. Kana kay imo kong ipailaila nila. Buot ipasabot nga nakadawat ka gid nako. Unsa pa man di ay, tao-tao na sa baya ta. Sige lang ka. Mukayo ko nimo sa inyo. Arjan, akong uyab. Uy, unsa ba di Anita? Manugod itaw ni. Dili ba doon namin nagustuhan ni Papa para nimo? Ganun nagbuot-buot ka man. Oh, Ma. Mao gyud. Gusto ko trabaho ito hana. Ha? Magkabuhi na ba nimo? O kung doon na magani, paigo ba aron matagal kinig mayong kagmaon? Pa. Huwag na ito hana, ha? Doon namin ang gusto para nimo. Buwag na siya. Langga, sorry ha. Sorry sa gipakita nila Mama o Papa. Doon na sila nagustuhan daan para ni mo lang ka. Ang tinuod lang ka. Oh, pero wagit ko'y gusto. Maong ako rin na silang sakay-sakayan. Nga. Huwag mo sila gusto na ko. Kung sa may desisyon ni mo. Arjan, love di ka. Og dili ko gusto nga magkabuwag ta. Sa ato pa, dili kami kibuwag na ko. Dili, Arjan. Dili ba itabong makikbuwag ko nimo? Bisan pag badlungon kay ko. Bisag unsa ka pa. Dawat ti ka tungod kay mahal kayo ti ka. Anita. Bay, abibin ako niyong nakarani, oy. Naibaw si Anita ni? Sabi. Bay, nakadungong ko na siya ng mga istorya-istorya. Pero, di ba ko na siya matuo? Grabe, no? Salig gigis Anita ni mo. Ako sabi. Gano'n. Ako sabi. Ay, pagkawa ng aso ah. Di ba us Anita, bay nga, niyata din sa amo. Oo, bay. Ako itong giingnan. Nung dali ka na, kay tikalig. Tikalig ko niya, maabot na turon. Ako sabi. Nakagyan ni Moy. Amo, pag-ikuha mo man, ikaw na sa... Manakag-reverse. Arjan, Langga? Arjan? Anita? Nagunsa mo? Anita? Kuhan ka na. Kinuog ko! Tinuod yun na yung mga istorya-istorya. Anita, ano karon? Ikaw naman mismo ang nakasaksi. Suman, buwag ako ni mo. Mauna na ka problema. Kay bisan og ako na mismo ang nakasaksi. Dili ko gusto mawakan ako, Arjan. Mahal kayo, tika. Lang, hatagi lang kong chance. So, anak ko, magbagko na gid ko. Arjan. Arjan, ngano ni ata din eh? Langga, mahal di ka. Ug kung unsa may bunga sa itong buhaton ron, andam kong malubag sa akong responsibilidad ni mo. Arjan. Anita. Arjan.
Oo, Arjan. Yes! Mahanagit ko! Unya, unsa may plano nimo? Sultihan tang imong gidikanan ba nini? Bahalag unsa ilang isulti nako. Basta tinarong ning ako nimo. Arjan, Unya, unsaon ta man na nga naa naman di ay na. Napaday may mahimo, anak. tinuod ka, ma? Sa ato pa. Pasagda na lang ninyo, ma? Ma'am, sir. Tinuod dili ko dato. Pero isaan ako nga dili ko gid pagutman ang inyong anak. Amo nang nauman ha, dyan. Total, tahan magyuda. Wala may mahimo na. Ang amo lang, tarungag yun ang among anak. Isaan ako, sir. Ma'am, salamat kayo. Human na itong hitabua, nakalarga ko Japan para manarbaho. Igo lang nga nakatigom-tigom sa kugamay aron pagsugod sa bagong kinabuhi kauban si Anita ug sa among unang anak. Karon, tulo na kabuk ang among anak ug mga daggo na. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usakaan. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Arman. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Starting over again. So easy to say the word. I know how much I need you now. We're starting over again. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Almeria, Beleran Province, apanaan na karon sa Toronto, Canada. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Arman. Ma, pa, graduating naman gid ko sa high school. Muhang yun ta ko ninyo nga muskwela ko college. Sorry kay Dong. Nga, di na mo mahatag yung mong gihangyo. So nga, lisod magkakaeta. Kung manarbaho lang di ay kadong, inikahuman ni mo og high school. Mas nindot mo gutong makahumatag kurso, ma. Kay makakita ta og nindot nga trabaho. Maayo lagi unta. Panyaon-saon, pobre man kaayo ta. Mao. Maglisod man ganit sa atong pagkaon. Ang pagpaeskwela na baka ni mo sa college. Mo-take na lang ko og admission test, ma, pa. Asa man sad ka mo take Dong? Sa among eskwelahan pa. O kung swertihon nga makapasar ko, makaskwela ko sa Mindanao State University sa Iligan. Ikaw, suwe. Nakapasar ka sa test nga imong giapil, anak? Ma. Pa? Wa ka malipay pa nga nakapasar ko sa admission test sa Mindanao State University sa Iligan? O makaskwila na ako sa college pa? Kuan, nalipay man pero nag-uol ko na ko eh. Pa? Nalipay ko nga nakapasar ka, maka-eskwela na ka-college pero
Nag-uulsag ko kay wa man ko'y ihatag ni mga allowance nak. Tinuod na, nak. Huwag yun ay ikahatag si Papa ni mo kay lisod in taon kaayo taoy. Ultimo gani bugas, maglisod tagpalit. Samot na nga, wa mi ikahatag ni mo para sa imong allowance, nak. Sige lang, ma. Pa, mangita lang ko paagigod nga makakwarta ko. Hain may maayo og adto na lang ka-star sa imong maguwang. Aron malibre kas kaon ba? Ay, maayo pa. Adto na lang ka ni Manoy ni mo, dong. Sige. Adol ako ni Manong mo puyo. May problema. Ano ka na po yung usama mo, dong? Salamat, Manong. Kung huwag kay klase, tabang-tabang lang sa mga liho ko ni sa bahay, ha? Oo, Manong. Bananap ko niya, te. Usa, o ice water pod. Ay, paitan ng estudyante tayo. Unya, wati kwarta. Maniud to nang tayo iniug. Bananak yun. Unya, inom og ice water. Bay, ganahan ka mo sod og student assistant? Naginahanglan di sila din, hibay. O bay, kay kuwang silang tao sa library? Oh, mau ba bay? Sige. Akong suwayan og hangyo ang dako din sa eskwelahan. Aron nakoy pang allowance. Salamat in taon kay nadawat ko isip student assistant. May pang allowance na gid ko. Musta yung pag-eskwela, dong? Okay naman, Manong. Medyo kapoy lang kay layo ba yung eskwelahan gikan din, eh. Nagwanta lang yun. Oo. Magid, Manong. Sige na, pag-ilis sa makaon. Yung man mo kaon, gasi mo plato, ha? Oo, Manong. Ay, salamat. Humanagid ko sa akong mga buhaton. Makatuon na gid ko. Samantao ni oy. Samot naman tagkalisod aning daghang tagpakanunon. Kung ara ang imong sweldo. Ako may gipadungog-dungog sa asawa ni Manong. Mao ba? Gipadungog-dungog di ka sa asawa sa mga guwang? O lagi bay? Ay, unsaon. Nadungagan naman ang ilang konsumo kay naabaya ko. Ayaw kayo maayo bay, mga apply kag trabaho. Ang naghuna-huna daw ko na bay? Pang-apply og service crew bay. Na may dagang mga fast food din eh. Akong suwayan bay? Oh, noon kay nadawat ka sa imong gi-applyan nga fast food. Lipay bitaw kay Kubay. Unya, imo pag-eskwela na bay? Magabi bay. Magabi nga akong duty. Sa adlaw mo eskwela ko. Ug ang free time nako, mo duty ko isip student assistant. Mao ba? Sige. Kumbate! Aram mahuman kasi yung pag-eskwela. Ha? Mupahawa na ka din, Hidong? Oo, Manong. Pero man? Maikog na kay ko ninyo ni Manang ay. Asa ka po yun? Mag-boarding house na lang ko, Manong. Naam ko'y part-time job. Sige. Ikay bahala. Dako naman ka. Panigkamot ka, mag-graduate ka. Salamat in taon kay wa ko'y klase. O day off sa dako. Maminaw ko sa kong paborito nga programa sa radyo, bi. Atong Osborne, kung kinsay ganahan nga maging eyeball ni Miss Marion o sa kabis custom sa Lyceum Iligan,
Pag-andam na mong ballpen o papel kay ako nang ihatag ang iyang number. Kuwauna ko ang number ining Marion. Si Marion ni? Yes. Kinsa ni palihog? Si Arman. Usa ka BSE Math student sa MSU IIT. Ako manggod nga nakuha ang imong number sa radio. Mo nang nanawag ko nimo, miss. Mao ba? Okay ra nimo nga magkita ta? Sure. I love you, Marion. Arman, Sorry ha. Basi makaingon ka nga presko ra kay ko. Igon ako nga misulti nimo sa tinuod. nga nung mulimod man sad ko nga ganahan man sa ko nimo, Arman. Nga sa ato pa, kita na? Oh, Arman. M? Oh, M. Mo na ang gusto na ko nga atong tawganay. Unsa man ang M? Minubo na sa mahal. M. Sige. Mauman ka ha. I love you, M. I love you too, M. Ha? Magminyo ta? Mo na, M. Nakahuman na mga og eskwela ug may trabaho na sa ta. Gusto na ko nga magminyo. Og adto ta puyo sa inyong probinsya. Sige. Unsa? Ato ka i-assign sa Isabelite? Mo na, M. Adto ko ibutang sa mong labaw isip supervisor. Mao ba? Basig magbinuang ka dito, M, ha? Uy, dili na mahitabuin mo eh. Kay love kay ka. Salamat, M. Kung tayo'y magkakalayo, walang Ikaw din ang bago na mong supervisor, sir? Yes. Ako din si Joanne, sir. Arman. Unsam ni yung letter nga gipadaso mong labaw? Gitangtang ako sa akong trabaho? Ano ni? Mupauli ko sa amo. Ikaw ang nagpatangtang na ako sa akong trabaho? Oh! Nireklamo ko sa inyong manager. Anong imo mo nang gibuhat? Tungod kinahibaw kung may nakagusto ni mo sa imong gitrabahuan. Ang kuno na ko nga may nakagusto na ko. Pero wa na nako pansin na. Bisa na! Nahibaw ko nga paingon na gyapon kas pagpakasa, Arman. Maong mas maayo nga gipatangtang ti kasi mong trabaho. Oo niya. Magunsa naman tayo ni, nga wa naman ko'y trabaho. Ikay bantay sa atong duha ka anak. Kaya mga apply ko para Hong Kong. M.
kumusta naman ka diha sa Hong Kong? Okay na, Em. Buota naman ang nahimo na kong amo. Mayo noon. Ang mga bata, ha? Ayaw pasagdi. Ay kabala ka. Ako rin bahala sa itong mga anak. Hapit naman mahuman ang imong kontrata. Mo pauli na ka din sa ato? Dili pa, Em. Ha? Uun siya dili, good. Dili pa ko makapauli diha sa ato. Kay mga apply ko para Canada. Unsa? Pa, dili na day mo pa uli si Mama. Ikaw pa. Di mo pa ulit si Mama pa. Ay, Dana. Carl, pasensya na mo ha. Dili pa makapauli ang inyong inahan kay. Mubalhin ko na siya sa Canada. Oh, lain ng Mama, uy. Mingaw na kayo ko niya. Ako pa. Mingaw ngay kong Mama. Sige lang mga anak. Mag-antos lang ka. Makapauli na gihapon ang inyong inahan. Lima naman katuig sukat sa imong pagikan. Bingaw na kay minimo. Di pagod ka mo pauli. Makapauli na ko din sa ato. Tinuod? Oo. Og na ako'y maayong balita ni mo. Unsa man na, Permanent resident ako diri sa Canada, Unsa? Og kuhaon ta mo og ari na ta puyo sa Canada. Salamat, Ginoo. Matibuok na gyud pagbalik ang among pamilya. Salamat kayo, Ginoo. And when I hold you in my arms, you're gonna feel a love that's beautiful. Nahimong permanent resident ang akong asawa sa Canada. Maong iya kong gikuha uban sa among duha ka mga anak. Karon, aning nami nanlimuyo sa Canada. Nalipay kay ko, kay natibuok na pagbalik ang akong pamilya. Dinhin lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagadling akong suwat tampo. More power, RMN. Mao kini mga higalan kaagi ni Arman nga taga Almeria, Biliran Province. Apan anak karon sa Toronto, Canada. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, starting over again. Now we're starting over again. I'm feeling inside. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo galing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sugin di paminaw, kinasing-kasing kong kadapit sa papada. Sa inyong nagkalain-lain kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka. I-address lang nining tulamanan, handimanan sa usaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Mania, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na ngayon, salamat sa inyong pagpapalala. Handumanan sa Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Arnie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, got to believe in magic. Never letting go. Got to believe in magic. Find each other. RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit.
Ano pa da siyang kaagi karon? Mao kining sa kalakinon nga taga Hagna Ball. Hanggang tumatatampo nagdasangan nga Arnie. Puyag pangalsa, oy. Kapuyan, yung ka kay Pilar ko'y kusog ni mo. Babae, baya ka. Hoy, unsay babae, ha? Igo kas kong kumo ron. Ay. Tanaw tag makaingon makag babae ba ko? Ay, sus. Bida, yan mo, Arnie, oy. Bisan pag kusgan ka, lahig yun ang imong kusog kay babae man ka. Ikaw ba? Sa may problema ni mo na korinan, ha? Ha? Sa problema ni mo? Hoy, naunsa mo diya, ha? Bay! Pangutan-an ang amigo ni mo, ay. Nindot sa kay ka sumugon, gut. Dali kay ka masuko ba? Binuangin ako bisag unsa rin, ayaw lang ang pagtawag ni mo na kong babae. Sakto na, ha? Sakto na mo, ha? Pasig, magsubag kay na hinuon mo din, he? Taitang boss, ha? Puta na pa na si boss ron. Gitagan ko sa kalibo. Ha? Mao ba? Birthday niya ni mo, bay? Oo. Okay kay bay. Natay pang inom mo niya, uman na to din eh. May lain pa. Oh, sige. Basta ayaw pagdugay uli, ha? Kay makasaba niya kang mama. Ayaw pagabiog maayo. O, lagi te. Oh, sige na. Ako'y bahala og rason ni mama nga nung dugay kang mauli. Basta pag-amping gyud. Ayaw sad palabig inom kay mga laki ra ba kanimong kuyo. Ayaw ka balaka, te. Kay bisag unsa ka hubog sa tao, makauli ramang gid na. Di na mo inom eh. Gilood naman ko eh. Ha? Hubog na ka ba eh? Oy, kadali gid yung mahubog rinan. Naunsa? Hinaya gid mong dag inom god. Weak hindi ka eh. We go down. Walang ghost condition, right? Saan ka? Sasay, kung manginom may gyud ka, dili ka mo surrender eh. Wey, iyay bay. Gagit juga ni Arnie da. Eh, kung gagitar niya. Sige. Bi, tagay, Bi. Tanaw na to kinsay unang maluro, ha? Nais kong magpakatingin sa salamin. Kalabad sa kong uoy. Uy, ala. Asa man ko? Di ko makauli gabi eh. Patay ko kumama ni. Uy, ala. Nga naman yung akong... Nga naghubo man ko? Sirinan? Animal ka rinan. Mapahimuslaan nun ka. Hoy! Mata niya, hoy! Hoy, mata, hoy! Hoy! Agay yun, sama! Saman gay! Bada sa uy! Arnie? Uy! Nga naman ka! Sumasana ko ni mo, ha? Nanghapak pagig ka na ako na! Nangutan na pa ka, ha? Gipahimuslan ko ni mo? Usa? Usay? Huh? Lo? Nagubo mong ka? Oh! Og hasta ka do! Naay nahitabo na to gabi irin ano? Usa? Gikaman ko ni mo? Pagkalain ko ni mo, Arnie! Ingon ka lalaki ka! Animal ka? Mapabangbuang pagkikada! Ikaw may nanghilabot na ko! Usa? Uywa ko may bawa pero tinakuhubog ka gabi. Mong, wagig ko'y nainumduman. Ikaw, basig na kayo nainumduman. Wasad! Pero klaro na kayo eh! Kita kong duhang wani gisuloob ron. So sa may puti pasabot ana. Pabuang-buang pagkikada. Usa pabuang-buang, walagi ko may bawa, parehas na mo. Naibaw ka? Walagi! Oh, parehas ang duha. Hubugot ah. Kaya kung naibaw pa ko, niuli na ko, nagunaon na naguguli, oy. Ug sa pasag, kung na may netabo na to, ug mababdos ka, barugan masati ka. Animal ka! Ay, kay...
Tanawa ragod ka? Giingnan tabitaw ka nga dili palabi. May gituyo na nako nga mahubog ko. Karon pa mo ko nakasuway ba nga? Nakatuog ko? Muuli ra magyud ko bisag unsa ko kahubog. Unya, be. Unsaon man ko na nimo ron? Unsaon na lang kung mumabdos ka, ha? Oy, mababdos? Kisay mabdos, ha? Ikaw, Arne? Oh. Unsa? Nahilabtan ka? Oo, ma. Paabot og pila ka semana. Unya pagpiti, aron mahibaw-an nato kay basin unyag mumabdos ka. Unya, unsay resulta? Positive, ma. Mabdos ko. Ginoo ko nimo, Arne. Pero ma, wa ko makagusto ining bataa. Dili pa ko andamay mong inahan, uy. Animal mo kitutawhan na ba? Unya, unsaon man na nimo nga naa naman na? Ako na ipakuha, ma. Nabuang ka na ba, ha, Arne? Sakto pakas imong panghuna-huna? Way labot ang bata. Pakatawha siya. Bahala og mubiya kay guman nimong panganak. Ako'y mo atiman ang akong apo. Ma. Klaro na gid ang imong tiyan, Arnie. Dili na gid ikalimod inigawas nimo nga mabdos ka. Ug ang mga tao, nagsige nagpangutana bahin nimo. Animal gini mga chismusog-chismusa, eh. Mapahawa lang ako din sa ato, tino. Di ko gustong manganak din, eh. O ba na lang ka na ko sa syudad? At tuman ko mo trabaho. Ako ibahala nimo dito hangtod nga mga anak ka. Sige, te. Kagwapo sa kong pag-umangkon, oy. Tanaw, Arnie, oh. Gwapo kayo mong anak. Oh. Huy, Arnie. Dili ba lang ka mo tanaw sa imong anak? Ihatag lang ng mama. Di ko interesado ng bataa. Arnie. O niya, sa may plano ni mo, nak. Ibilin din sa syudad ang bata o ba ni mo, o dad-o na lang nako dito sa ato? Dad-ana, ma. Arira ko syudad o ba ni ate. Trabaho ko din, eh. Nak, nakasabot ko nga wa kay gusto aning bataa. Pero bisan pagtanaw man lang niya, dili ka makahimo? Imo ba ning anak? Ikaw mo ay namugos nga padayono ng bata, ama. Nahibaw ka ginawa ko'y gusto, ana. Mao nga ayaw kong pugsa sa pagtanaw niya. Nahala, sige. Dili ti ka pugson. Pero way inahan nga makaagwantas iyang anak. Nahibaw ko nga moabot ra ang panahon nga mangita ra unya ka ni Dodong. Nga nung maumali na hitabo na ako. Napamabtusan ko sa laki nga wa ko'y gusto. Animal man ni kinabuhi, awi. Kung sabay saha na ako, di mo kinoo. Ngayon mo man ni gibuhat na ako. Unsa man?
Nagpadako og kwarta para diaper ug gatas ni Dodong. Mao ba? Tuod di ay. Nahibaw ng amahan sa bata nga may anak mo. Unsa? Si Renan? Giusap niya pagkaibaw? Gipangita man kuno ta niya kung asa ta nagpuyo. Og nagbilin ko na ni siya si ang contact number dito ni Mama. Animal siya? Unsa pa ba yung tuyo? Kuhaon ako ang bata. Unsa? Nabuang na ka? Ngano gud? Unsa gud katungod nimo? Naibaw kung wa kay gusto ng bata. Ug gawas nimo. Ako mo'y naid akong katungod ana. Tungod kay ako ng anak. Oo, lagi. Pero di ko musugot rin oy. Karon na lang ka magparamdam, ha? Gaago ni Mugnaw. Ngano wa man ka mangita na kusod sa pila ka buwan, be? Nganong gipasagda naman ko nimo? Arnie, sorry. Pasaylo ako. Pero nagtuog yun ko. Nga tungod lang sa imong kalagot sa nitabo nato. Maungwa na ka magpakita. Naibawan na lang ako nga mabdos day ka. Tungod sa atong usa na to ka kauban. Si Bayromil ba? O pagkaibaw na ako, gipangita tadayon ka. Arnie, nga nung wa man kamusulti na ako. Di man nung tatikadaganan, Arnie. Pero wa ko'y gusto ni mo Renan. Pero andam ko manubag sa tanan, Arnie. Oh, wa tay gusto sa usag-usa. Pero nga nung day, suwayan natong duha, di ba? Para sa atong anak. Renan. Suwayan nato kung mo-work bata isip mga ginikanan ni Dodong. Arnie, bisan ug alang na lang sa atong anak. Renan. Me to your heart. Show me where the part of your first. So, sa pila katuig na mo pa nagtipo ni Renan, nakataon na lang sa gikos paghigugman niya. Nagkasinabot namin duha. O gani, nasundan pag ikaduha si Dodong. Dinhin na lang ko to, daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. Nobi ka mga higalang, kaagi ni Arnie, nga tagahat na buhol, uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit ka na kalahan, got to believe in magic. Got to believe in magic. Each other. Ang maong kaagi, gibahatan ng biwas sa radyo ni Carol Marie Hikain, o gabang sa direksyon ni Priscilla Naganas. Kamausap, mga higala, mga sukit paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalaylaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa Sakawi. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Sakawi, Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpanood. When two people fall.